Gibana-bana kini nga mga 600 BC ug si propeta Lehi ug ang iyang pamilya nagpuyo sa kamingawan sa gawa sa Jerusalem. Ang Dios misugo ni Lehi sa pagpadala sa iyang mga anak balik sa syudad sa pagkuha sa balaang mga talaan gikan kang Laban nga dautan ug tawong gamhanan. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Oo, Nephi. Sulod dali. Manglingkod ta. Ang Ginoo misugo kanako nga ikaw o ang imong mga igsuon mo balik sa Jerusalem. Ana kang Laban ang talaan sa mga Hudiyo ug usab ang kasaysayan sa kagikanan ug gikulit kini sa mga palid nga Tumbaga. Ikaw ug ang imong mga igsuon mo adto gayud sa balay ni Laban ug mangita sa mga talaan ug modala dinhi sa kamingawan. Unya, may balibad ba si Laman ug Lemuel? Nagbagulbol sila. Nag-ingon nga lisod ang butang nga akong gipabuhat kanila. Apan ako wala magsugo niini kanila. Apan kini sugo sa Ginoo. Ako mo adto. Ug mobuhat sa mga butang nga gisugo sa Ginoo. Kay nasayod ako nga ang Ginoo dili mohatag og mga sugo ngadto sa katawhan. Gawas kon siya moandam og paagi alang kanila. Nga sila unta makatuman sa butang diin siya misugo kanila. Gipanalanginan ikaw sa Ginoo. Mubalik kami. Misalig ako kanimo. Kinsa nato ang muadto? Layman, isip kina maguwangan. Kanunay nga imong katungod ug kahigayunang mag-una ka namo. Aw, atong ripahan.
Ikaw gyud ha? Maghulat kami sa imong kalampusan. Palihog, lingkod. Salamat. Zoram, dariyog bino kining tawhana. Wala ka na kinahanglan na. Maayo ka na. Apan dili ko magdugay. Maayo kaayo. Sultihi ko. Manong may anhi ka sa pakigsulti ka nako? Gipaani ko sa akong papa nga si Lehi. Gisugo kami sa Ginoo. Nga pangayoon gikan nimo ang mga talaan. Nga kinulit diha sa mga palid nga Tumbaga. Mga talaan nga naglakip sa kasaysayan sa kagikanan sa akong amahan. Ang mga palid nga Tumbaga, gipasa sa akong pamilya sulod sa mga henerasyon. Abi kaha sa imong papa? Nga ihatag lang dayon ni nako nimo? Unsa ka? Kung musinggit ko nga, mag-ingon nga ikaw kawatan. Ni ana may katungod ko sa pagpatay kanimo. Gusto ka? Ako? Kawatan ka! Patyonti ka! Daw wala kaayo kaswertiha. Maayo na lang buhi pa ako. Gitawag ko niya kawatan o gihulgang patyon. Karon unsay atong buhaton? Mamalik kita sa atong amahan sa Kamingawan. Dili kita mamalik sa atong amahan didto sa Kamingawan. Hangtod atong matuman ang gisugo kanato sa Ginoo. Nephi naning kamot ko. Dili niya ihatag nato mga palid. Kadyot lang. Mga duta sa yuta nga kabilin sa atong amahan. Gibilin niya didto ang mga bulawan ug pilak ug tanang katigayunan. Nahibalo siyang ang Jerusalem pagalaglagon tungod sa kadautan sa katawhan. Ug kaalam sa Dios nga atong makuha kini nga mga talaan. Aron kita makatipig alang sa atong mga anak sa pinulungan sa atong mga amahan. Ug ingon man usab nga kita makatipig ngadto kanila sa mga pulong nga gilitok sa mga baba sa tanang balaan nga propeta. Dali, sulod. Nagkatugnaw na. Dili sila pasagdan sa Ginoo. Tao kang may pananaon. Ikaw may dala ka namo gikan sa yuta sa among kabilin. Ug ang ako mga anak wala na, ug mga matay kita sa Kamingawan. Wala akong makakita sa imong nakita. Wala ko'y mahimo kundili mabalaka sa ilang kinabuhi. Saraya na hibala ko nga usa ako katawo nga may pananawon. Kay kun ako wala pa makakita sa mga butang sa Dios diha sa pananawon.
Ako dili unta masayod sa kaayo sa Dios. Apan nagpabilin sa Jerusalem ug namatay uban sa akong mga kaigsuonan. Ako nasayod nga ang Ginoo muluwas sa ato mga anak gikan sa mga kamot ni Laban. Og sila dad-on pag-usab balik ka nato. Akong balikon nga gisugo kami sa Ginoo sa pagpangayo sa mga talaan nga gikulit sa mga palid nga tumbaga. Diin among ihatag kanimo ang among bulawan ug among pilak ug tanan nga mahalong mga butang. Zora, Kanindot ni Ana. Manindot. Daw nalipay ko sa inyong pagkamanggihatagon. Mga bantay! May mga kawatan! May mga kawatan sa akong balay! Kamu ang kawatan! Patya sila! Patya silang tanan! Kita, misalig sa Ginoo. Ug nawala ka nato ang tanan. Mangita kitag laing paagi. Walay laing paagi! Unsay plano nimo karon? Mubalik sa balay ni anang kawatan? Patyuntan nila sa dili pa ta makasulod. Kinahanglang mamalik ta. Dili nato pakyason si Papa o ang Ginoo. Nabuang ka. Nabuang ka! Leman! Nabuang si Papa! Nganong gibunala ninyo ang inyong manghod? Wala ba mo masayod nga ang Ginoo? Mipili kanyang magmando kaninyo ug kinitungod sa inyong kadautan. Busa, pamalik kamo sa Jerusalem. Ug ang Ginoo mutugyan kang Laban sa inyong mga kamot. Ginoo, luwasa ang akong mga anak. Nangamuyo ako. Untay mo silang ibalik ka na mo. Sa unsang paagi ang Ginoo mutugyan kang Laban sa atong mga kamot? Daw siya nga gamhanan. Makamando siya og kaliman. Gani siya makapatay og kaliman. Dili pa kahak kita. Mamali kita sa Jerusalem. Magmatinud-anon kita sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Gamhanan siya kay sa tibuok yuta nganong dili man kaha. Labaw kagamhanan kay ni Laban og sayang kalimaan. O gani sa iyang napulo kalibuan.
Mangadto kita. Magmalig-on sama kang Moises. Kay siya sa pagkatinuod na mulong sa tubig sa pulang dagat ug nabahin kini ug ang atong mga amahan na kaagi gikan sa pagkabihag sa ugang nga yuta. Nephi, dili kini parehas. Namulong ang anghel kaninyo. Magduha-duha pa mo. Muadto kita. Ang Ginoo muluwas ka nato sama sa atong mga amahan. Nephi, kung masakpan ka ni Laban o sa iyang bantay, patyon ka nila. Dire lang mo, tago lang hangtod mo balik ko. Ubanan ka sa Diyos. Kinahanglang patyon nimo si Laban. Ginoo, wala pa gayud ako sukat. Makapaagas og dugo sa tao. Nephi, ang Ginoo mitugyan kaniya sa imong mga kamot. Patya siya kay ang Ginoo mitugyan kaniya sa imong mga kamot. Tanawa ang Ginoo mopatay sa mga dautan aron sa pagpatunhay sa iyang matarong nga mga katuyuan. Maayo pa nga mo usa ka tawo mamatay kaysa usa ka nasod nga mokunhod og mamatay tungod sa pagkawalay pagtuo. Agalong Laban, nauli na di ay ka? Zora, kuyugi ko ngadto sa panudlanan. Kung imong pagbuot. Ug kumusta ang mga elder sa mga Hudiyo ni ining gabi una?
Nasayod kong gabi kauban kanila. Akong dadon ang mga kinulit, nga anaa sa palid nga Tumbaga. Ngadto sa akong mga magulang nga tuwa sa gawas sa mga paril. Oo, agalong Laban. Kuyugi ko sa pakigkita sa akong mga kaigsuonan. Oo, agalong Laban. Salamat ni ining oportunidad nga makatabang nimo sa imong pakikita, sa imong Kinsa imong nakita? ni ining dakong gabi. Si Laban. Si Laban ka na. Ang iyang kauban, si Nephi ba na? Dili. Leman, Lemuel, Sam! Ako ni, si Nephi! Kalma lang. Kung maminaw ka sa akong isulti, samtang buhi ang Diyos, ug ako buhi, dili ka namo patyan. Makigsulti ko nimo, gani sa usa ka panumpa, nga dili kaangay mahadlok. Kung mukuyog ka namo sa kamingawan, magawas nun ka nga tao. Ang Ginoo misugo ka namo sa paghimo ni ini. Ug kun mukuyog ka sa kamingawan, sa tolda sa akong amahan, may dapit ka uban ka namo. Ako mosaad ninyo. Nga muadto ko sa kamingawan sa inyong amahan. Manumpa ko kaninyo. Mauban ko ninyo, sukad karon. Lehi! Buhi pa sila! Salamat sa Ginoo! Abi na po, patay na po! Panakuha na mo ang mga palid. Karon nakasiguro ko nga ang Ginoo misugo sa akong bana sa paglayas ngadto sa kamingawan. Ug ako nakasiguro usab nga ang Ginoo mipanalipod sa akong mga anak. Ug miluwas kanila gikan sa mga kamot ni Laban. Ug mihatag kanila sa gahom. Diin sila makatuman sa butang nga gisugo sa Ginoo kanila. Dali, maghalad ta og sakripisyo og mga halad nga sinunog ngadto sa Ginoo ug magpasalamat sa Dios sa Israel. Naglangkob kini sa 5 kabasahon ni Moises ug sa asoy ni Adan ug ni Eva nga una natong mga ginikanan. Usab sa mga panagna sa balaang mga propeta. Oh, ugdanan pa. Tanawa, ang kaliwatan sa akong mga amahan. Kaliwat ako ni Jose. Gani ang mao gihapon nga Jose nga anak ni Jacob kinsa gibaligya sa Ehipto. Gipakita ka nako sa espiritu nga kining mga palid nga tumbaga. Mudangat sa tanang kanasuran, mga kaliwatan, mga pinulungan, ug mga katawhan kinsa gikan sa akong binhi.
Kaalam kini sa Ginoo nga makuha nato kini. Bililhon kaayo kini kanato, aron kita makatipig sa mga sugo sa Ginoo. Alang sa atong mga anak.